Checking nga mokabat og sobra 40 milyones ang gituno sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa unom ka mga lungsod sa Tercero Distrito atol sa ikaupat nga hugna sa Caravan of Provincial Government Services nga dito gipahigayon sa lungsod sa Tuburan. 3 ka milyon ang gihatag alang sa infrastructure projects sa buhatan ni Mayor Ig Moreno sa Aluginsan. 1 ka milyon kang Vice Mayor Raisa Moreno Burgonia ug laing 1 ka milyon alang sa mga konsehal sa lungsod. 7 milyones ngadto kang Mayor Jose Antonio Pintor sa Asturias, 1 ka milyon ngadto kang Asturias Vice Mayor Rene Yaras, ug laing 1 ka milyon ngadto sa mga konsehal. Gidawat ni Konsehal Judel Pilapil ang 2 milyones, sanga ni Balamban Mayor Alex Binghay. Samtang si Konsehal Rodessa Paulin mo'y midawat sa 1 ka milyon alang sa konsehales. Sa Barili Vice Mayor Luisito Ponsica, nakadawat og 1 ka milyon samtang si Konsehal Pablo John Garcia IV mo'y midawat sa 1 ka milyon alang sa mga konsehal sa Barili. 5 ka milyon kang pinamungahan Mayor Glenn Baricuatro ug 1 ka milyon kang Vice Mayor Richard Canilio ug laing 1 ka milyon ngadto sa konsehales. Si Konsehal James Gaiti mo'y gitunulan sa 5 milyones alang sa dakbayan sa Toledo sanga ni Mayor Marjorie Joy Perales. Ug gidawat usab niya ang 1.2 milyones nga cheque alang sa infrastructure projects sa Toledo City Council. Samtang si Tuburan Mayor Danilo Diamante midawat sa 7 milyones ka pesos nga hinabang gikan sa Kapitolyo. 1 ka milyon ang gigahin alang sa pumuhatan ni Vice Mayor Aljun Diamante ug laing 1 ka milyon alang sa mga konsehal. Gipatasan sab ang cash incentive alang sa mga barangay frontliner sama sa mga BHW nga misaka gikan sa 4,000 ngadto na sa 4,250. Ug sa unang higayon gilakip na ang Gender and Development Focal Person ug sakop sa lupong tagapamayapa nga makadawat og tag 1,000 matag usa gawa sa t-shirt, vitamins ug Christmas goodies. Dugang nga premyo nadawat sa mga best performing nga tulunghaan ug police station nga giisip nga mananaog sa gipahigayong tigi sa sugbusog sa eskwelahan ug sugbusog sa estasyonan. Nakadawat ang Batu National High School nga ginumala ni Odelon Mambahi ug ang Balamban Police Station gipamunuan ni Police Major Rico Romagera ug Certificate of Recognition. Sugbo negosyo digital coupons nga nagkantidad og 20,000. Tag napulo ka manok nga gidonar sa Central Visayas Pork Producers Cooperative. Aduna kini pakapin nga lawog nga gidonar sa Unifeeds JM Poultry and Livestock Supply. 40 ka staff sa police station ug 20 ka magtutudlo ang nakadawat og Christmas goodies. Ang mga magtutudlo nakadawat pagyud og dugang teaching materials. Dili ko superwoman nga diha-diha matubag nako ang tanan nga paningkamot o ang tanan ninyo nga gihangyo. Di nako masulbad ang tanang problema. Apan kini ang inyong masaligan. Matag oras nga ako nagginhawa. Bisan pag natuog ko kay apil mo sa akong mga damgo. Ang akong paningkamot alang sa Sugbo walay puas o walay pagkaundang. Kanunay ako naghuna-huna o di lang kutob sa huna-huna. Musulti o di lang kutob sa sulti. Buhaton ang tanan alang kaninyo mga Sugboanon. Human sa iyang pagigpulong gisugda na dayon ang pag-apod-apod sa mga gasa ngadto sa mga labing nagkinahanglan sama sa nagkadilaing assistive devices alang sa persons with disabilities kon PWD, mga idaran ug kabataan, food packs gikan sa Department of Social Welfare and Services, vitamins ug Christmas goodies alang nilang lolo ug lola. Samtang si Department of Agriculture Assistant Secretary in the Visayas Salvador Diputado miabag paghatod sa mga binhi sa utanon, liso sa kahoy nga mubunga, binhi sa lubi, ingon man similyas sa tilapia. Kargo kayo namo sa Department of Agriculture nga ang Sugbusog program ni Governor Gwen Garcia gihimong template sundunon sa uban pang mga region sa tibuok Pilipinas. Atong suportahan sa sunod tuig kadtong mga leader nga mihatag priority sa pagkaon. Kay mao ka ng mga tawhana ang naghatag nato dugang kusog ug kaisog sa pagbatok sa COVID. Mga mag-uuma sa ikatulong distrito nakadawat usab
ug indemnity checks isip ayuda sa ilang pagpananom ug abag ni adtong apektado sa nagkadaiyang kalamidad may kalabutan ang agrikultura. Si Gov. Gwen giabagan nilang Deputy Speaker Pablo John P.J. Garcia nga mo'y representante sa Kongreso sa ikatulong distrito sa Sugbo. Dr. Marilyn Andales nga Provincial School Superintendent, Colonel Engelbert Soriano ang Direktor sa Cebu Provincial Police Office, 3rd District Provincial Board Members Victoria Tata Corominas Toribio ug Attorney John Ismael Jimbo Borgonia. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.